Mana. So sa kaawit. I'm afraid to fly, and I don't know why. I'm jealous of the people who are not. Kumusta ka ninyong tanan? Ingon man sa mga artista nga makahatag og kinabuhi nining akong suwat tampo. Nining nabantog na kaayon tulumanon, hamdumanan sa usa ka awit. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog ko sa pagtugtog sa awit nga nagkuluhan. Falling. They let me fall, and now I'm falling, falling fast again. Why do I always take a fall when I fall in love? You think by now I'd learn. Play with fire, you get burned. The fire can be oh so warm. That's why I return. Turn and walk away. That's what I should do. My head says go and find the door. My heart says I found you, and now I'm falling, falling fast again. Why do I always take a fall when I fall in love? It always turns out the same. Loving someone, losing myself. Only got me to blame. Help me, I'm falling, falling. Catch me if you can. Maybe this time I'll have it all. Maybe I'll make it after all. Maybe this time I won't fall. When I fall in love. RMN Drama presents Handumanan. So sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon mo kaning usa ka babae nga taga Minglanilla, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga Mimi. Ay, salamat. Bakasyon na gyud. Makapahuway na kita. Sem break naman. Mao gyud. Og sabtang ni apata sa ato. Alang sa sem break, maglingaw-lingaw ta. Correct! Pundo ko na to atong barkada. Mas maayo pa siguro mag-swimming ta. Game! Timing kayo kay nauli sad si Steven. Si Steven na crush ni Mimi? Hoy, makrush ka karon. Sa una ra to ha? Kay delete na day karon. Dili na no. Sa una ra to no. Dili na karon. Ha? Friends ra as in friend ra gyud. Dili kay mahimong friend ang atong crush. Uy. Uy, nag-blush ang atong friend. Uy, mahimo ba? Kung dili mo gusto nga maglagot ko ninyo, ayaw na ko ninyo sungugan ni Steven. Pwede? Ingon kay mo apa si Steven. Wa pa man siya din sa beach nga kasabutan sa barkada nga pundok. Muani pa ba ka siya, no? Ay, dili na tingali. Kapit naman ng kilong-kilong. Uy. Oh, Ano naman ka mahumol sa dagat? Feeling serena ka diha, ha? Nga, nagyaka sa bus? Steven, ni aday ka? Nalangay lagi ko. Yaka ko, ha? Tupad ko din mo. Magtapas ka, uy. Magkahugaw ka. Siyempre naman. Niyagot tas dagat. Natural lang nga magkahugaw. Grabe ha. Kanahong pangupawa ah.
Giaway ko sa kong uyab. Sa dayan akong pauli din sa Glanilla. Dili enta siya masugot nga mo pauli ko din sa Simbreak. Gusto siya nga ato gihapon ko sa syudad. Oh, Sorry ha. Mapag nato para kita. May open din ko nimo. Paminaw na ako sa tanan natong mga barkada. Ikaw mo seryoso nga akong ikasulti. Ang atong ubang mga barkada, mga bugal-bugalon na. Pwede ra ba? sige. Kung noon sa'yo gusto mo, ipahungaw na ako. Aron maluag-luag ng imong dughan. Maka-open up ka na ako. Nakasuwa na ka nga ma-in love? Oh, naunsa man ko eh. Dili ko magkatuog. Si Steven ang masuwid kanunay sa akong nauna. Ang iyong pag-open up na ako sa iyong problema sa iyong uyab dito sa syudad. Sa kapag-open namang pagkita og balik, ni-open up dayon siya na ako. Ingon na lang kanya na kadako ang iyong trust na ako. Nalipay ko nga ingon sa nag-uol ko sa maong kamatuoran. Ay, dili ni makatarungan nun. Ako rin nagbuang sa akong kaugalingon. Ako lang. Asa naman sa imong mga barkada, ha? Mamutong ko nun sa ilang buboy, ma. Imbes malipay ko ng ating bakasyon na makatabang-tabang ka din sa pay, sige ka naman lang nuglaglaag. Di ka naman mapuyo din sa bay. Ma, sim break na mo. Hatagin sa din taong kong chance, uy. Total, kunting klase. Di ka man sa makabahay na ako. Din sa Lister ba ako? Hahay ni mo. Sige na lang, lakaw. Ayaw palabi og dugay, ha? Nisalig pa ako ni mo. Ayaw in town o siki ang akong pagsalig, Mimi. Ma, makatapos lagi ko sa akong pagtuon. Dili pa ko masuda ng uyab-uyab. Unya na ako, makagraduate na ko sa college. Promise. Ay, nagkasugod yun ang taon ko sa misa. Mas mapauli na ko. Simbar pa yay akong palangit ni Mama. Hi. Oh, Steven? Ikaw? Simba sa ka? Pares sa taguras nga gitambungan? Nakita ko kamo si Steven nga nagkuyok. Ay, nagkadungan di ay may gitambungan og misa, Ma. Mao nga iya na lang sa kong gihato din sa bahay. Unsa man? Nanguyab siya nimo? Wa, uy. Wa siya manguyab na ko, mauy. Ang labot pa, may uyab man na siya. Taga-syudad kihapon. Oh, mao ba? Kung kana hinuon si Steven ang manguyab nimo, kumpurme ko kay buotan man sa ng bata. Ma, managigala lang mi. Sa panaghigala magsugod ang gugma. Tingalig adto na paingon. Abi ko pag dili ka pa masugot nga mag-uyab-uyab na ko. Nabati mo nang akong gisulti kung si Steven man ugaling, manguyab nimo. Dili ko masuko. Malipay pa ko. Unsay upog? Di kay hubog lang. Hubog yun kayo. Ha? Kaya naman. Ano naghupog mo pag-ay si Stephen? Napakin hearted. Kagibuwagan ko sa iyong uyab. Unsa? Ay, amo bitaw na siyang gibadlo nga. Dili og palabi og tungab, nagsige man. Nakatuog naman ni uy. Tabangin ko ninyo, be. Ako na lang isuod sa kwarto. Ano lang ako siya patulgon sa amo. Di ko na lang siya papulion. Na, mas bay pa. Sige, magtinabangay ito sa pag-aagak ini niya. Kita doa, boy.
may moagak niya. Og ikaw, Carol, may abis pultahan sa kwarto ni Buboy. Oo, sige. Hinay lang, Boy. Hinay lang. Ato lang siyang ipahilo na sa imong katre. Sige. Uy. Ay, hala. Babe, I love you. I love you. Hello! Patay. Gisultihan ko ni Carol og ni Boboy nga kalit ko noti kang gilayog. Gigakusugyag kang kagabi isang habil. Sorry kayo ha. Huwag ito na ako tuyo ah. Hubog manggug ko. Sorry kayo. Ayaw na lang to isguti. Nakasabot ko. Nasyaksad ko. Oo, ako makalihok. Nauwa mong gani ko. Puangan ako eh. Nahubog man di ko pag-ayo. Wala ko'y kalibutan sa kong gibuhat. Sorry gikaayo. Kung nasayod ka pa lang, ninalipay ko sa nahitabo, Stephanie. Kung mahimo, kadiktahan ko pa lang ang imong kasing-kasing. Kung mausap lang ang imong huna-huna. Niyara ko. Andam sa pagmahal ni mo. Mimi? Nahilom lagi ka. Nasuko ka ba na ako? Nasuko? Uwa, uy. Nga nung masuko man ko. Sa gikaingon ko na ako nakasabot ko. Mao nga ay nalagkabala ka mahitungod sa nahitabo. Salamat, Mimi. Tinuod ka gid nga higala. Tamis ba gabi si Steven? Uy, naunsa ka? Tamis ba nabil si Steven? Kisa akong tanaw na itong higayon na. Nakoy, mansad ka? Uy, nakasabot ko, no? Bisag di pa ka mo sulti. Gagusto ka ni Steven, no? Si Steven ang nagbarog. Yung tado na siya ipaabot. Mutipat lang ko pagkianan. Aron dili niya magkatagat. Mimi! Mi! Kadit lang. Kuwat ako. Ngano imo naman kong delikayan? Nasuko gid ka ako. Tungod ba sa nahitabo? Tungod kay mao ni angay. Dili ko musugot. Karon na hinoon? Usi karon na hinoon. Karon na hinoon nga. Nagibati kong espesyal kaalang ako. Imo na hinukuli kayan? Nahuna-huna ko lang nga mairasad nga gibuwagan ko sa kong uyab. Aron ba kahimo na ko sa pagpanguyab ni mo? Unsa? Tingali please ko kay ko. Alang ni mo. Tungod din akong gibuhat. Pero mao kini tinuod. Hatagi lang ko higayon. Nagdamgo ako. Tinuod pa din akong nabati. Kamatuoran ang imong debate. Mamisita ko nimo sa inyo karong gabi. Haba. Formal ko mangulitaw nimo sa inyo. Musugot ka ba? I don't know why I'm jealous of the people who are not afraid to die. It's just that I recall. Mula ko gipayaw ni atong hikayuna. Gumikan sa akong nabati ni Steven nga mangulitaw siya nako. Tuod man, wa na ko siya dugay-dugaya. Ako siyang gisugot. Wa man siya pagsupak ang akong ginikanan niya. Nga nagsamang dili supak ang masignamo ka ginikanan. Gihimo na mong inspirasyon ang usag-usa ka namo sa among pagtuon. Dini na lang ko kutob ug daghang salamat sa pagtagani nin akong tampo. More power, RMN.